Ganina ra ko nangita sa imo ba na ara man ka dire. Nag-vlog ako may sa akong reels ba? Hoy, Jeffrey, ito sa mga diya. Ayaw sigsaba kay naminaw ko diri nag-away si parang Reo si Maring Chinchin. Ano sa manilang giawayan? Kinsa man ning Bilgamer? Ano kada adlaw man si tawag ani? Oh, ni mo reason ano? De? De! Asa na ba dito hanan ni ha? Asa ba to hana to ha? So what's up guys? Good morning. So another day, another reels na po na ato ang pagkabuhaton karon. Ara day ka. Bantay lang ka karon. So ngayon guys, tuturuan ko kayo paano nga ba kikita sa reels. Me? Ganina ra ko nangita sa imo ba na ara man ka dire. Nag-vlog ako may sa akong reels ba? Asa nag-vlog? Karon ka na vlogger? Gapo na, na-monetize akong reels. Asa na monetize? Na-monetize na akong reels. Na-monetize ang gyapon, mura gyapon imong kita no. $0.1. Ning ko na 0.3. At least ako kita, at least wala ko nagtambay-tambay mo. Makuha magyapon ako ni, makasawt magyapon ako ni, bahalag sunod tuig na. Ay, Ginoo ko ni madadi, gaaksaya-aksaya radyo kag panahon. Taysa. Ano nabot ka dire? Si parang Reo man si Maring Chinchin. Pero anong kailangan ka magpalayo? Nag-away lagi sila. Eh, nangita mo ka ng nindot nga spot ba? Ana man yun ang mag-vlog. Mang maritis ko be. Asa man to si Jeffrey, ha? Uy, anong galit li man na siya? Hoy, Jeffrey, ito sa mga diya. Ayaw sigsaba kay naminaw ko diri nag-away si parang Reo si Maring Chinchin. Ali diri kay maminaw ta. Ano sa manilang giawayan? Taysa. Nay, ka video call na. Usi ka video call, bisan pagtanaw nimo diri naka-record ng mga video din na Agay, nag-vlog ra ba din si parang Reo nya napasingin lang nga naikabit. Kinsa man ning Jemat? J-Mark, si Boss Marky na. Samang ka, oy. Namang yung kay contact ni Boss Marky. Kaning Limuel. Si Mr. Lim. Unsa naman ka? Sabi masin babae ang tagyan ha. Di, tawaga si Mr. Lim na. Unsa naman ka, oy. Kinsa man ning Bilgamer? Ano kada adlaw man si tawag ani? Oh, ni mong reason ano? Kaysa kalimot mo kinsa gani si Bilgamer ha. Bilgamer. Oh. Una nga sige duda nga kinsa ning mga kwadrik mga kaubaran ako ni sa kuan, mga amo na ako ni. Sa naman ka. Mo nag-vlog ko kay para makabalo po ko unsay kinabuhi sa vlogger. Nga lisod man day kaayo nya. 0.1 ra ang kita sa reels. Nganong kailangan man pud good ka magpalayo ba? Ganina ra ko sig pangita, mura na ko babuang. Kailangan di ko magpalayo no para mangita ko og perfect spot. Ana mo gyud na mag-vlog dapat mangita ang lugar nga perfect. Perfect ang gyapon. Dali dibi kay nako isugot sa imo ha. Naraman day na. Kanay jong mga babae nakataka jong pasumangil ba. Ano sa Jeffrey? Ano sa'yo na ikabit? Bisin ikaw di halak ikabidyo ko lain. Naunsa ka? Ibu ang tanang maritis diri. Apil-apil yung tamuntanim. Ano ra ka diha oy? Hoy, Jeffrey!